Laing disgrasya ang hitabo sa Cebu South Coastal Road, haduol sa Talisay City Fishport sa Barangay San Roque, dakbayan sa Talisay, pasado alas 2 kaganiyang hapon. Nalambigit sa aksidente ang usa ka SUV nga gimaneho sa usa ka abogado nga gikan sa dakbayan sa Mandawi ug padung untang motambong sa husay sa korte sa dakbayan sa Talisay. Sa pasiunang investigasyon, nasuta sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kun City Toda nga giingong nakatagpilaw ang abogado samtang nagmaneho sa iyang sakyanan. Hinungdan nga wa niya mabantayi nga ang iyang sakyanan padung ngadto sa Center Island. Tungod sa impact sa pagkaigo ngadto sa Center Island, miambak ang SUV ug milahos sa pikas nga dan ug mibangga usab ngadto sa usa ka pick-up nga iya sa Carcar City Government nga padung sa dakbayan sa Sugbo. Tungod usab sa impact, nalimbuwad ang SUV ug naangol ang abogado nga nadala na sa tampalanan. Ang disgrasya misangput usab sa pagkahuot sa dagan sa trapiko sud sa 30 minutos. Hinuon natabangan sa mga personnel sa taga City Toda ug Talisay Police aron mapabarog ang SUV ug madaki ni daplin sa karsada.